Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kini sa kababae nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Celine. Recorded by X Thunder Gaming. Nak, unsa man tos Joseph o yabto nimo? Dili ma uy. Amigo ra to nako ma. Wa pa gid ay kay uyab ron. Wa pa ma uy. Ginoo ko nimo silin. Lapas na yung taon kas kalendaryo day. Wa pa gid ay kay uyab. Ayaw kong ingna. Nga wa gyud nang uyab nimo. Ha? Anong dili man ni musug to sinitan? Nagduha-duha pa manggug ko. Kinasay anak? Mo ba? Dili pa ko sure kon andam na ba kong magpakainahan sa iyang anak. Pero andam na ka nga mailog siya sa lain. Day, Wala na Kung labdi mo ang tao, kinahanglan nga mo sa karpisyo kan, no? day. Kung labdi mo ang tao, kinahanglan nga mo sa kritisyo kan, no? Sakto gid ako, Amika. In love man gyud ko ni Nathan. Og panahon na siguro nga musakripisyo ko. Tinood ka, Celine? Imo na kong gisugot? Lagi. Yes! Pero, okay mo ka nimo nga na ako'y anak. Oh, naa naman na. Kung mahalti ka, mahalon sa dako ang imong anak. Salamat kayo, Celine. I love you. I love you too. Han, adon niya tos bay, ha? Ipaila-ila taga sa kong anak. Sure ka nga okay ra na si mo anak? Okay na na, oy. Buotan man si Sofia. Magkasabot ra siya. Sige. Nak, Sofia, si tita ni mo. Bless. Please ko. Very good, Sofia. Uy. Uyab ka ni Papa? Oo, anak. Ako siyang uyab. Dili ko nimo. Sofia! Nak! Pasagdi na lang, Han. Dili pa na makasabot ang bata. Sa pagkakaroon, kita lang una mo ay musabot niya. Ay, kalami sa feeling nga nakarelax ko. Kay day off na ko karon. Magligid-ligid ragi ko sigdaanan tibuok adlaw. Hello, Han. Han, asa ka? Niya sabay. Day off man ako karon. Mo ba? Han, pwede ko mga yung pabor ni mo? Sige. Unsa man na? Duty ng kupadong ba? Unya, ang yaya ni Sofia. Di man magkatungha kay na emergency. Pwede lang ikaw ang mubantay ron sa bata. Ha? Please, Han. Walang ikaw laing paglaong ron. Ikaw na lang yun. Sige. Paabot ako. Muana ko. Ngano niya man kadiri? Kay ako sa maoy mo bantay nimo. Samtang to si papa nimo ni duty pa. Dili ko ganahan nimo. Oh! Aray! Recorded by X Thunder Gaming.
Sorry kay Han, ha? Sa umad na lang hinuon ni mong Okay, Rahan. Aray, hinaya lang tambal, Ay, Han. sorry. Sofia, say sorry ni tita. Sofia, ha? Nico! Ay. Han, ako rin bahala nga budisiplina sa bata. Okay, Rahan. Nakasabot ako. To, uy, kaluoy ni mo dayo, uy. Okay ra day, uy. Nakasabot ra gyud ko. Maabot ra gyud ang higayon nga makasabot ra pud si Sofia. Unya kaya pa maghana ni mo. Kaya pa. Kayahon ako. Day. Han, ang galing mo tinig Sunday ha? Anniversary na to. Mag-dinner na. Yes, Han. Unsa man, quality ka na? Ayaw na. Magkita na lang ta dito. Sige. Kanina naman ko diri sa restaurant, uy. Alas 9 naman. Hapit ang alas 10. Asa naman is Nathan? Oh. Hello, Han. Asa naman taon ka? Han, di ko makalagaw. Ha? Nga naman. Di mo sugot si Sofia. Nag-wild din pagkaibaw nga, malagaw ko. Unya? Han, kung may mo, aray na lang tas bahay. Ayaw na. Late na kaayo. Muli na lang ko. Bye. Nagsigig panawag si Nathan. Dili sa tikatubagon ron. Kaya naglibog ko kung saan ako pag-react. Nakasabot man ko pero nahiubos lang gid ko. Huwato na lang na ako nga muanigid siya sa bahay aron makastorya mi. Daan pagid lagi ko nga muanigid ka. Oh. Kay, Celine. Gusto na rin akong undangan. Unsa? Bisag ko sa akong, di gud maayo ang buot sa akong anak ni mo. Huwag dili na ako isakripisyo ang kalipay sa akong anak. Sorry. Nathan. Mau ba? Yunaan na lang? Nakasabot ko kay mahal kayo niya niyang anak. Jesus Maria, tip. Bye. O ka upakiksultihan ni mo ang ex ni Nathan bahay na anak. Ha? Ha? Nakailan mga na, di ba? Pangutan kung ano siya mga gustos bata. Maayo ka, day? Ay, ayaw na pag-effort, anak, miss. Ha? Sige, sultihan talang kas tinuod, ha. Dili anak ni Nathan si Sofia. Unsa? Ako lang sige patuo nga anak niya kay nahibaw ko nga kaya na buhi ang akong anak. Pero sa kaibaw nga bunga ni sa akong pagpinuan niya. Pero bisag isultihan ako si Nathan sa tinuod nga dili niya anak, dili siya mutuo para niya iyag ko ng anak. O nangita sig perpekto ka inahan para ni Sofia. Nga ako mismo, gibuwagan niya. Kay daghan ko nung mga pagkuwang sa bata, isip inahan. Noong ikaw, ayaw na lang paghako. Kay kung dili ni mo ma-please ang akong anak, dili ni mo ma-please si Nathan. Unsa?
na tinuod. Mao ba? So unsay tinuod? Na ako'y lain. Oh. Lipay na ka? Nathan, Yes. Sa una mo na akong rason kung anong nakigbuwag ko sa akong ex. Pero karon, di na ko malipayo na to. Nathan. Sorry, Celine. Nagmahay ko nga nung gikumpronta pa nako si Nathan. Kay masakit mahibawaan ang kamatuoran. Nga wa na day siya gusto nako. Og naa na siya ilain. Karon, wa pagyapon ko muhil. Maong wa pagyud ko musod og balik og relasyon. Dini na lang ko tob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga galang kaagi ni Celine nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong gipangayo, awit yung nakulahan sa aking pag-iisa. Ang mong kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala ag mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpamila.